RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Chito. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Makigbuwag ka na ko? O, Chito, na ako'y mga pangandoy sa kinabuhi. Og dili nila ako matuman kung naa ka. Ano man? Gipugan ba galiti ka sa imong mga pangandoy? Di pa suportado ti ka sa tanan ng mga butang, Rita? Ulagi! Pero di ra ka kutob. Igo ra ka mo suportan ako. Pero ako'y makuha ni mo, Chito. Maong sorry. Mangita kong tao nga makatabang nako nga matuman ang ako mga pangandoy. Rita. Dong, sakto na nang imong pagmaoy, oy. Pila ka buwan nagyug kang ingon ana, ha? Sukad nga wala si Rita sa kong kinabuhi ba? Wala ko'y gana nga magpakabuhi pa. Siya ang gusto na ko makauban ang tutsangton. Pero dili ikaw ang iyang gipili. Ay, ako pa nimo na maningkamot ka, oy. Ayaw pagkita si Rita nga ingon anak ka. Ang angay nimong ipakita niya nga maayo ang imong kinabuhi, bisag wa na siya. O di man ta kwartahan, pero kung mukugi lang yung kagtrabaho, naibaw ko nga mulambo gyud ta. Pa, Buhata na aron magmahay si Rita nga gibiyaan ka. salamat. Salamat inyong tanan. Congrats, anak! Salamat pa. Pero ganun na ibawang ka. Ay, kita man ko nga imo manggipo sa Facebook. Aw. Oo, ako tong ituyo pa. Kay basin pala og makakita si Rita. Nak, kanus pa man tawag ka makamove on anang Rita. Pa, siya mo'y akong greatest love. O way makalabaw niya pa. O kining tanan nga akong gibuhat para ni niya. Bisan og gipasakitan na ka. Pa, Anak, paningkamot para sa imong kaugalingon. Dili para sa mga laing tao. Ug puhon mo abot ra ang saktong babae nga deserve nimo. Dili ka nang sama ni Rita nga pasakitan na ka. Nagasabot ka. o pa. Congrats, Sir Chito. Ikaw na ang area manager na mo. Salamat, Ari. Maikog naman ta ni mo, uy. Sa una, ka-level rata. Karon, area manager na gid ka. Nagbungagid ang tanan nimo paningkamot, sir. Deserve sad kaayo nimo kay nakita man ako unsa ka kakugihan o ka-dedicated sa imong trabaho. Focus lang gid ko sa kong trabaho. Mara na. Betaw, og tungod sa sobrang pag-focus nimo sa imong trabaho, wa na kilingaw-lingaw. Dili gani ka mo uban namo kung manglaag after shift. Sige ka, makatiguang baya na. Di magkukuhilig og daghang tao gud. Oh, kung mao na, kita na lang doon may mag-uban. Ha? Promise na ako. Malingaw ka bisag kita ng doha.
Hubog naman siguro ka, sir. Lusog naman kayo ka mo katawa. Sa tinuod lang. Karon na sa ko na nalingaw balik nga ingon ini kalingaw. O nga, thank you kanimo ha, Ari. Sus, ikaw pa. Lakas good kayo kinako. Oh, Uy, sir. Basing nagtuo ka nga. Sip-sip ko ni mo, ha? Wala bag yun. nga na sa kadugan na nato nga nagkauban basta trabaho. Kano pa magkanghagad? Isa ba sa ganahan makagad ni mo? Mugot makayakagnaw. Nya, stick to pagid kayo. Anon kayo medyo gaan-gaan naman kag-aura. Anong gibuhat na nimo? Ay, gusto man ako nga mag-enjoy ka sa imong life. Dili na ko gusto nga makakitagbalik ni mo atong naguba ka tungod sige buhat sa imong ex ni mo. Oh, Ala, sorry. Sorry. ano problem? Unta, naara ka pirmi para mo pagkatawan na ako, Ari. Dili ko mawa, sir. Naaragad ko permi para nimo. Ay sa tinuod lang. Dugay na ko nakaggusto nimo. Ari. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ba? Nalagay na gustuhan nga babae? Opa, Uy, dugay na nako siya nga nakaila pero karon pa may nagkaila-ila gyud ug maayo. kaya unsa man. Panguyaban ni mo na. Manguyab ka na ako? Oh. Karon ako naka-feel og balik og kalipay. Og kana tungod nimo. Nganong, magdili-dili pa man ko nga. Nahibaw biya kang dugay na ako nakigusto ni mo. Maong yes, Chito. Gisugot na tika. Love, 3 years lang kita. Pagkasal na ta? Sure na gid ka? Oh, sure na gud kay ko. Wala ko'y pagduha-duha. O nahibaw ko nga wag yun niya ako'y mahayan. Okay, love. Sige. Pakasal na ta. Thank you. Salamat. Thank you! Thank you, ninyo! Happy anniversary, love! Happy anniversary sa love. 2 years na ta. Oh, di ba? Unta, nanay-show lang imong tiyan. Mawali kay love, uy. Ganahan na sad kay ko nga magkabibit, ha. Pasansya kaayo. Okay na na eh. Andam ko magpaabot. O moabot ra lagi na. Puhon-puhon. Apa mo tana? Kanus apa? Ambot sa blagi eh. Kano sa kaha? Pero bay, nagkita ra ba rin ni Rita bay? Nilarga naman sa selaing nasod no? Nga, nauli na siya din sa Pinas at nung miyagi simana. Mao ba? O bay, o gusto kayo siyang makikita ni mo. Unsa? Akong giingnan nga, di na kanya sa mukon kay ninyo na ka.
Mangmusta ra lagi ko no siya. Naman siya address nga gihatag na ako in kaso ko og magkita ta. Unsa man, mangayo ka? Ay na lang uy. Nakainom ra ba kada? Maayo kay nasurya ka. Abi na ko dili na ta makita rong pagkaulian ako. Ganun gusto mo kang makikita na ako? Okay. Diretso na ka. Gimingaw ko ni mo, Chito. Unsa? Oh, nihayahayang akong kinabuhi sa laing nasod. Nakatuog na lang kung pinaabot ni mo gabi eh. Ubay-ubay man gumig nainom ni Julius gud. O nakatug na lang ko dito sa ila. Mao ba? Or sa laing bahay ka natog? Unsa pa napasangil mo? Tarunga ko na ng baba ni mo ari. Chito, na balaka lang ko. Kay nahibaw ko nga nag-inom mo. Gusto kang mahibaw nga nung nag-inom eh? Kay gusto kong malimot sa akong problema. Kaya sa tinuod lang, nawadaan ako gana ni mo. Boring nga itong kami yun. Ug di pagi ka magkahatag na akong anak. Ha? So ako day mo ay naghatag di mo problema, Chito? Kung mauna, buhiin na lang ko. Biyait ko kung mao ni makalipay ni mo. Maayo kay nakauna-una kagbiya sa inutil ni mong asawa. Okay lang ni mo anila una ko din sa mong kondo? Anong dili ko down? Kana pa kay masolo ti ka permi. Sige na. Pahimutan na ng imong mga gamit. Rita, o tayo makaon? Mag-order lang tao eh. Sige na lang tag-order ini. Kas kay kwarta uy. Ang kanang ipalit nato sa gawas no. May pag-ikumpara na nato. Ya magluto lang ta din isbay. Di ko ka maumuluto eh. Kapoy sa gamangumpra no. Grabe hasad eh. Wa ka na gani gibuhat din isbay. Gikapoy kapag yun. Tanawar ko ng palibot oh. Purting hugawa. Bisa kasala nimo ipamutang na imong mga kinan-an din ha. Pila naman ta kabuan ngayon ini? Mahimo ba, Chito? Ikaw mo'y nakipuyo maong ikaw mo'y mag-adjust. Huwag ayaw ka balakas gastuhan kay ako rin bahala, ana. Time para good? Time para good? Gano'n naman gihapon kay kwarta? Gawa man ka magtrabaho din eh. Ha? Mahibong pa ka? Padadaan ko permis akong afam nga bana. Oh. Huwag ayaw pagreklamo kay otro ka makabenepisyo, ani. Kasi ba na? Naminyo ka dito? Hala, no? Sigihan ako hatag og kwarta kung wa pa ko maminyo. Wala man kung makailan ni mo Rita. Nausab naman ka. Oy! Chito! Asa ka, oy! Hoy! Wala kay labot! Nakas gawa sa inyong bahay ni Ari? O bay, naghuwat ko nga magawas siya. O bay, bigawas na siya. O, timpa. Dako lagi sigdiyan. Mabdo si Ari. Mora ni giari nimo. Nga mangutana ka kung nganong namabdos ko. O, nalakailaing kaipon. Sultihan ti kas tinuod. Kay total, mahibaw kas tinuod o dili. Dili na mausab akong desisyon. Unom kabuwan naman sa tang buwag.
Og 7 ka buwan akong mabdos. Ako lang, anak. O, Chito. Og dili ka makakita bisag ka usa ning bata. Kay ako siyang ilikay nimo. Dili ko gustong mahibaw ang atong anak nga dili siya bunga sa gugma. Kay ang iyang amahan, wa pa makamove on siyang ex. O pagbalik ani, dali siyang nakabiya namo. Naibaw ka? Adto pa lang adlaw. Nahibaw na kay Kuchito. Pero wa ko mapugong nimo kay mahibaw man ko o dili. Mao na to'y desisyon nimo. O bisag unsaon. Dili mahitabo nga ako mo'y pilion nimo. Ari. Wa ko'y laing mabasol kundi ang ako raging kaugalingon. Huwag nakarealize ko. Nga mahal gid din ako ang akong asawa. Tatandog lang gid ko sa gibuhat ni Rita nako. Pao nga dili ko makadawat nga gibuwagan ko niya. Sa mga naminaw karon, ayaw ko ninyog sunda nga paspas kayo nga makadecide ug ang resulta nagpabilin kong nag-inosara. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga galang kaagi ni Chito nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagulahan. Still. Ang maong kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papara, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa ka. Ang napadasyan ka aki karon, mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang natumatatampo nagdasangan nga Roderick. Day Jasmine, taod-taod dong kita. Unsa kay maayo no kung mag-ipon na lang ta? Nga no, makabuhi ka na di ay nako. Di man to di dako og sweldo nga akong trabaho day pero manikamot ko nga di ka lisod-lisoron. Oh, kung mao imong gusto. Adto ta sa among probinsya mamuyo. Day, ang akong trabaho naaman din sa syudad. Saan mo ni? Roderick, dili ko gusto nga makigpuyo ko nimo dinhi sa syudad nga dili masayod akong pamilya. Sige day. Muli ta sa inyong probinsya. Og mananghid ta nilang mama og papa nimo. Nagkasabot na misa kong asawa.
Kung gusto gyud kang magigpuyo sa mong anak dong, mosugot mi. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man na, sir? Gusto mi nga anhira mo din himamuyo dapit sa amo. Pero, sir, ma'am, ang akong trabaho, tuang man ko dito sa syudad. Dili na namo problema. Ang among concern din kay ang among anak, ang iyang safety. Kay bisan tuod, pobre mi dong. Pero wag yun in tao ni namo sila lisod-lisura. Daning kamot kog maayo. Sige, sir. Kung mo yun yung gusto, ako nang buhaton. Kana. Maunay sakto nga ikaw maoy mag-adjust sa among anak. Babae guning amo unya ikaw lalaki kag... Dong, Roderick, pasensya na nila mamagpapa ha. Nakasabot ko dayo o sakto masad sila day. Ako mo'y lalaki, manang ako'y dapat nga mag-adjust. Salamat, Dong. Bay, late na saga. O, lagi ba yoy? Ay, saon nga. Layo pa magug kayo kog biyayon gud. Ga-adjust pa ko sa oras. Ganong iuhat mo sa kang pagkipuyo da yun, oy. Bago pa ba mong nagkauyab ng Jasmine? Mahal kay na ko si Jasmine bay. Og siya na ang babae nga akong nakita nga akong gikakuyog sa tibuok na akong kinabuhi. Mausad. Isad bod kun pugnan sa nimo ang imong pagbati. Aw, magkwanta ko na lang yun na nimo, bay. Ana gid bay. Saon nga na, gugma naman imong amigo bay. Invite tabi ko inikasal ninyo, ha? Oo ba? Biyahe magkaka dito sa probinsya bay. Oh, pwede ra. Pero, diretso na ko sa reception. Kaya tingaling maliit ko. Kikapoy ka, Dong. Kapoy sa day. Masahion na lang ti ka, Dong, Bi. Ayay, murag nindot na da. Pero murag napagi mas nindot na. Unsa man, Dong? Dali. Higda, tupad. Iwan naman ko kung ipahigda. Pagmasahi pa gani ko nimo. Unya na lang day, ha? Just... Roderick. Dong, mangumpra sa merkado ha. Ikumpra na ko ning gihatag nimo para konsumo. Sige day. Kung gigutom na ka, kaon na lang diha. Nana ko giluto man sa pamahaw. Sige. Sige day, amping ha. Uy, salamat kin taon kay day off na ko ron. Makapahuway gid ko na. Kapuya din ning manarbaho ta kada adlaw. Unya, tagduha ka oras ang biyahe gikan dinhi padung sa trabahoan sa. Ga-adjust pag din taong na akong lawas nila. Kapuya eh. Ay. Ayo! Uy, Ayo! kinsa man ron? Maningil ta kung Jasmine, sir. Oh, Nangutang mo siya kwarta niya, karismana ang bayad. ha? Kining, pila man sang katidara ang giutang sa kong asawa, sir? Gismel, sir. Usa? Kadako gud. Pila may bayranan niya rong si Manaha, sir? 2,800, sir. Oh, Kabuan mo niya impason. Balik ka na semana, maningil mig 2,800 niya. mao ba, sir? Sige, sir, ha? Huwat ako ka dito, sir. Ako nalay bayad, ana. Sorry, Dong nga. Wa ko makasulti nimo. Unsaon, sukad nga nagpuyo ta. Wa na magug ko kahatag nilang mga magpapagod.
Unya, sige sila pa dungog-dungog nga gusto sila magtukod og sari-sari store. Bisag gamay lang. Maong nangutang na lang kog 10,000 para mo ilang ipuhunan. Napasad di ako'y mga manghud. Nga nung masag kamusulti na ko, ana, nga pwede raman kong mutabang ni mo, good. Maikog ko ni mo dungkod. Day, kutob sa kung kayang matabang, day, mutabang yung ko nimo. Di ba, niingon naman ko nimo, nga di ta kalisod-lisuron? Dong, Okay, sige lang. Ako rin mutiwas og bayad anang utanga. salamat, Dong. Kumusta naman yung tindahan din ni Ma? Ani, okay raman ang dagan para buyag. Gusto man gani unta diya nga magtukod sad og karinderya din hiskawas. Kay way kontra. Pero saon man nga wa pa may ikapuhunan. Madlok man siyang hilabtan ang halin sa tindahan. Mao ba, Ma? Sige, Ma. Pangitaan na ito nagpaagi. Ikaw maoy mo finance? Naaman ko igipaabot nga kwarta, Ma. Mag-ampo lang ta aron makasugod ka sa imong karinderya din eh. Oh, nindot kaayo na dong kung matinuod man gani. Dong, sure ka nga mohatag kag para puhunan ni Mama's karinderya? Oday, nisaan ako ni Mama nimo. Maikog na magyud ko nimo, Dong, uy. Ay, kugod. Pamilya na sad ko ninyo, di ba? O, wa na ba ako'y mama o papa. Kay na naman sila laing pamilya. Unya, gibilin na sad ko nila kang lula. Katong bata pa ko. Unya, karon wa naman si lula. Maong ani na lang ko sa imo pamilya mo tabang. Swerte gid kaayo ko nimo, Dong. Salamat ha. Basta para sa imong kalipay, day. Day, nakaunaw na ako ba? Okay rin mo nga every Friday na lang kumuli din sa ato. Kay kas kay pamiliti day, kada adlaw. Ang akong ipliti, ako na lang i-save day para konsumo nato din o sa atong mga kinanglanon in case doon na emergency. Ikaw, Dong. Okay naman sa nako para at least makatipid sad ka. Kay para makabawi-bawi pod karong mga nangagi. Kay nagsige ra ba kag pagawas og kwarta. Okay rin na day, At least nakatabang ko sa imong pamilya. Basta magtawagay lang biya kita ha. Uday, og pwede resad nga magpauban sa imong igsuong lalaki din kanang wa ko. Para na kay kauban din ba? Sige, Dong. Mao na din inyong bagong sit-up, bay? O bay, Unya, di kami ngaon. ngaon sa bay Siyempre, tuig kapi na sabi ami. Naanad ako nga nasya permi. Pero karon naman sa ni bay. O gituyo ni nako bay. Kay para makapalit kog mahalon nga singsing. Mag-propose na ko niya bay. Kung makatigom na kog kwarta para sa singsing. Uy, mau ba? Maayo nun, bay, kung mauna. Karon inigabot na ko sa bahay. Mag-propose na kong Jasmine. Agdo na gina ko siyang kasal. Nga nung ngit-ngit man din sa amo. Nga, laak pagid ang bay. Asam di si Jasmine Ay. Imong Paris, imong gipangita, Dong. Nang, oo. Naibaw kag asa siya, Nang? Wa na. Nilayas na gid siguro to, kauban sa iyang laki. Unsa, Nang? Hagbay raman ko nakakitaan ang naay magsigig anhin niya nga laki, Dong. Timingon gyud ka nang muadto na kapadung trabaho. Unya ganina kay murag nagtaman tog bagad ako. Basin gitaba na tingali to. Unsa, Nang?
Jasmine! Jasmine! Roderick, naunsa ka man. Kagabi naron. Wama si Jasmine din, he. Ay, kasaba ba ni mo? Natuog naman unta ko. Ma, pa, wa si Jasmine sa amo. Nikuyog ko na uglaing lalaki. Ah, unsa? Unsa inikuyog ba? Hoy, Roderick. Ayaw pagtumo-tumog istorya sa among anak, ha? Naunsa gud taon ka? Maong niya ako karon. Aron mangayo kog tabang ninyo. Nga kunta ako ninyo siya. Kay di gid siya mutubag tawagan. Basin kung kami mutawag niya, mutubag na siya. Kung unsa man gani problema ninyo sa akong anak. Kamu sulbad, anak. Pamaluoy mo na ako. Ay, tana-tana, eh. Mga tuog tagbalik. Human sa tanan? Okay ra ninyo ang gibuhat sa inyong anak nako? Ha? Human sa akong pagtabang ninyo? Oy, ayaw miing na pagstoryahan, ha? Naakasamong panimal. Ha, kahilas gud nimo. Murag yung unsa kadako ang natabang nimo namo da. Usa pa, wa ka namo pangayoig tabang oy. Ikaw mismo ang ni-offer namo. Maong ayaw miging na ana. Dili ko katuon ninyo. Wa mo'y kaloy! Sagbahisa ba isa? Sakto sa kanila. Nibiyak ka dito. Sakit kayo gibuhat, bay. Wa man lang gani siya magpaibaw or bisag unsa diha nga magsuri na lang unta ba sa gibuhat na ako. Gabihan niya ba yun? Sige lang ba eh. Kabaan na sila silang gibuhat mo. Kinsa man eh? Number man? Hello? Roderick? Oh. Salamat kay wa pa ka nag-ilis og number. Jasmine? Oo, ako ni. Nanawag ko ara magayong pasaylo sa kong gibuhat ni mo. Dong, pasaylo ako, dong. Ngano man day? Asam kong dapitan nagkuwang ni mo day? Dong, nilayas ko. Tawad kay na mabdos ko. Natintal ko nung kasi kalagawa sa ato. Usa? Pero naibaw kang nanarbaho ko para nato, Jasmine. Naibaw ba ka? Nga nindot na unta kaayo kong plano para nato. Mag-propose na unta ko nimo. Pag uli na ako, pero wa ka. Nawa ka dito sa tumbay. Ug wa gyud gani ka magpaibaw na ako. Dong, pasaylo ako, dong. Lisod kayo nga akong kahimtang, Rondong. Gibiyaan ko sa lalaki nga nakapamabdos na ko. Gailisan di ka sa lalaki gaway ayo. Mahal unta kay tika, Jasmine. Pero imo lang giusikan. Naglibog yun ko. Kung asa ko dapita na sayop. O kung asa ko dapita nagkuwang nimo. Pero Jasmine, wala tayo mahimo. Gipili man na nimo. Maong pag-ayo-ayo na lang diya sa mo kinabuhi. Sige, hilak lang yun, Mads. Ipagawas ang tanang kahuot sa imong dukanan. Sa bumay ako pagkuwang ni pare ni mo, Madsoy. Ganun na ka ako pamasi sa pagpagabit. Mads, ang mga lalaki manggod, polygamous by nature. Pero, dili ba yatanan sad ha? May mga tarusan. Ug, usa na ni ana nga kumpana. Swerte bito kayo kang pansron-ron, Mads. Parion maganda siya. Mga buutan kaayo. Stiktuan. Ay, magpare gudun ta na siya, Mads. Kuno pa siya madagit sa akong saya. Saon, gwapa masagug ko. Nikatawa na gitaon. Naamong ka, Mads. Maayo na lang. Maayo na lang, Mads, nga. Nakakatawa na yun ko. Day? Yan na ay. Adong, dara Miss Mads Silias Kusina. Laos na lang dire.
Uy, mo ba? Kaluoy ko din mo, Mads. Lagi, Pads. Dong, okay na ba nimo kung anilang una si Madsilia sa ato? Samtang nagpahuwas yung kay ubos ni pare pa. Magpalabay raman kuno siya sa kay ubos. Dili man kuno siya makigbuwag. Unya, naibaw si Pads nga niya kasamo. Wa pa. Mas may tingali nga imong pahibaon si pare nga niya kasamo. Karon di sad taon to magkabuang sa papangita nimo ba? Ay, pasagdan na gula nato siyang makabuang sa pagpangita ni Maricilia. Ay lang sad taon eh. Mas maayong pahibaon na gid nato si pare nga niya mas mari din ba. Aron di madungagan og laing problema ang usa ka problema. Wa pa na plano mo balik si Maricilia sa ila? Ha? Kay nga naman? Gisamukan ka na niya? Oh, wa man. Kay mutabang-tabang man siya nimo sa mga buluhaton dinis bahay. Mo-assist sa mga bata sa ilang mga assignments. Kapangutan noon ta bitaw ko niya. Maikog lang ko. Nagpaabot lang gyud ko nga siya na mismo mo imusulti nga mapauli na sa iyang bana. Mo sa nga akong nabalak-an sad kay ang ilang mga anak dito ba ni pare ba? Hinuon, magatuan man sa ilang iyang ugangang babae. Oh, maayo sad eh. Uma, mupasumbingay lang ko niya may tungod anak. Kung wa pa ba siya plano nga mapauli na sa ila. Mapauli na ko sa amo, Mari. Nagkasulti naman ni Joel na mabalik na ko sa bahay. Maayo hinuon kung mauna. Mas malipay gud ang mga bata kung magkauli na mo ni Paz Joel. Ug agig despedida na ko din sa inyo kay mapauli naman ko sa amo. Ay mag-inom ta. Nagpauli ni Paz ron. Dinhi ba sa inyo? O sige ba? Pagkatugulan ako sa iyo ang mga bata aron sa iyo sa tang makasugod og tagay. Panagsara bitaw. Ilang ko magpalabi ha. Dali ra ba kay kung maigo basta heart. Ako lay tubos sa imo kung dili ka makalahutay. Kanunay ba yagid ko mudaog sa beer drinking contest sa una? Mahog yun. Mama, dili ko makatug. Kuyugi ko sapit. Nakabitaw si kuya nimo. Pangatog na lang mo. Nakatug naman si kuya. Sige na tay. Pakatugaw na si Cleo sa ilang kwarto. Ito pareho na. Antod nga makatug. Nya, balik lang dahil diri. Ako lang sa ito, boss ni mo, Mads. Uy, hala. Nagtuog na kong lahos. Tupad sa mga bata. Sana maderong orasa. Uy, hala. Maglasay sa des buntag. Ako'y ang akong mga katakay. Uy, nagkahit na ba yan ng sala? Nangahubog na kita sila sa ron-ron og si Mads ba? Maong nagkahit na ng sala din eh. Mga butilya, pulutan. Tatag naman eh, uy. Sukas lang orasan ako man. Magsusi ko sa amang kwarto kung wabasam ka magkubot dito. Ay, sakita sa uy. Nasobrahan na sa inom. Mao lagi. Di lang muna tingali kung mo trabaho karon. Manawag lang ko sa opisina. Manangin ko nga mo absent ko. Ikaw nag-igo. Sorry ha, nakatugyo ko gabi eh. Okay ra eh. Sama mo irasa naghuman eh. Mari gabi eh. Ambot ato eh. Wala naman ko makabantay sa oras. Nagdami yung ramong inom eh. Unsa ka siyang oras sa Mulakaw no? Balik sa ila? Nakamata na ba sab ka to? Ako ni Leon sa pikas kwarto. Dagan mo kong kapason nga trabaho day. Mao nga need gyud kay na ako nga overtime ko. Mao ba? Mausad ako lang sa yung gidagin ito eh. Kay aron ba nga madungagan ang akong income. Kita magyapoy makabenepisyo ana. Ang ako ba, nga tingali og magkapasmo-pasmo ka na lang ang kalaki nimo. Kay tagdugay ka mauli. Unya, mapay imo ipanihapon. Magsima-sima lang gyud ko dito sa trabahoan gud. Mao nga di ka nga mabala ka day. Ay, kadita, maligo na ako kay pilit ang akong lawas na. Kaluoy sa tawon sa kumbano eh.
Andaman po siya siyang iksusulog ng pangbay. Uy, sumarong murag na inikurob. Oh, nanang nailaw man sa hapin sa Katri. Tanahon ko gani, be. Ang sipi man di ay ning ron-ron. Pero iya man ang gipailaw mo sa hapin sa Katri. Oh, message di ay. Kinsam kay ni text ani. Akong tanawon, be. Kamaring siliya mo dinigikan. I'm sorry, but I missed you. Love, Tanakaw. Oh, dili. Dili. Kasi pati pasabot ini. Unsa? Nag-ilis malagi ka? Mulakaw ka? Di ba mo marong day off? Oo, day off na ako pero mudo akong mama. Mao ba? Kung mauna mo doa kang mama, mukuyog na lang ko. Dugay na sa kuwa magkadoa ni mama papa ni mo. Oh, mau ba? Unya, nakailis naman ko. Padung naman ko. Padung na kulakaw. Unya, ikaw, wa pa gani ka makaligo gani. Wa ka pa makapakandam. Kwan, sa sunod na lang tingali ka, oy. Sa sunod na lang akong duaw, ha? Nagdali mo gugo. Sige, ato na ko, ha? Ginoo ko. Wrong sent lang unta ka nadawat kong text. Wrong sent lang kinunta. Kung nagbisyo magani si Maricilia, og iyang giatbangan ang iyang bana, dili lang kinunta ang ako bana. Tungod kita ko kining imposible. Imposible kini. Naman ako kaliko. Unsa na makaarurasa? Mag-alas 11 naman dahil sa buntag. Mulakaw ko, mamumbra na lang ko. Kinsa maning nanawag? Uy, si Dayan man eh. Sugid ako manikirista nga musuri din sa bahay. Hello, Bayot. Ngayon nanawag ka? Yats! Yats! Ari Dayan yun ha? Ayaw magnugay. Papason ko ni mo? Tingnan naman. Hay, maday ka. Asa mo ko ni mo papaabasa? O sa may espesyal nga okasyon? Mayo kayo, huwag ka magnugay, day. Mag-abot ka pa yun. Bayot. Wa makakita na ako ang imong bana, Yats. Yan isod sa maukan anan nga. May kaubang na yung babay. Nagawas na yun ko. Pagkakita na po niya. Huwag murag may something sila sa girl. So, dadayon. Si Maricilia o si Ronald ka rin naasa sa kalamisa. Ug sweet kayo silang nangaon. Ginawa ko. Doolon ko na sila. Mats? Oh. Pulos na gidi ay mga paborito sa akong bana o akong paborito ang inyong mga gi-order, no? Oh. Ang akong ganahan ng mga pagkaon, most of the ay imong ganahan, Mats? Christine. Mga lami, no? Lami sa tingali nga akong bana, no? Mats? Maudi ay. Maudi ay. Abi na ko wrong sent lang ang imong message para sa akong bana. Abi ko ba, giatbangan mo ang sawa sa imong bana? Which is sayo. Og nagtuo kong laing lalaki. Dinaya gihapon ko ba? Tugod dili man ko makatuo. Mads, sorry. I'm sorry. Nangayo kag sorry? Nasa ato pa, tinuod ka di ay. May kahulugan yun ang maong text. O para gid ito sa akong bana. Natintal ba lang mo sa usag-usa? Hangan ako, no? Napasak ka man ikong bitin sa amo. Naluoy pa ko ni mo. Kung pasayloon ta ka. Kana lang ha? Kung
Kung makapasaylo ko ni mo, sa akong bana. Magkago kapag kapag-atubang sa imong bana. Sukad ka may mahitabo ni Ron. Wala ko mabalik sa apo. Ni paulit lagi ko sa kong ginikanan. Ah, kay guilty naman ka. Guilty ka na ko? Kamo, guilty ka mo na ko? Buutan na kaayo ko, no? Christine, mamauli na to. Sige na, tana. No. Dili ta na katugutan pa nga mo pauli pa sa ato. Oh. Dinay karon sa atubangan ni Celia. Itugyan ta na kaniya. Nagpakasaha ka naman yun. Kamo. Nagpakasaha naman mo. Kamo na lang yun. Mga makasasa. Huwag mo'y pasaylo nga madawat kika na ako. Magpuwag na taron ron. Kung dili ako gusto nga makakita pa sa imong naong nga mo tungtong sa ato. Inilay ka si Papa, Ma? Oh, nilarga sa layo. O dili na ninyo makita. Kalain ni Papa. Wala kasi masulti na mo ni Tutong. Mga anak ko. Dili pa mo makasabot sa pagkakaroon. Pero makasabot na mo sa umaabot nga panahon. Tila man may kanya niya. Kilala ko ni Papa, eh. Unsa may naaanak nga gusto magkamakikstorya na mong papa ni mo? Unsa man na ka importante, nak? May trabaho para ba ko? Pa. Nakaila naman yun mo ni Melanie, di ba? Oh, nga naman. May problema ba mo? Ay, kung unsa man na, kamuray makasulbad, anak. Dili nami mag-apil-apil ni mama ni mo, uy. Maog yun. Si Melanie ang angay ni mong istoryahon og dili kami, nak. Wa man may problema, maoy. Gusto lang ko manangin din nyo. Una ko ni buhato ng akong plano. Nga unsa man. Makigminyo na ko ni Melanie, pa, ma. Oh, sigurado ka, anak? Una-una asa nagmaayo, uy. Ayog decide da yun. Oh, dugay na mo ni Melanie, pero... Ma, naibaw kung di kaganahan ni Melanie para nako. Pero nakasiguro na ko, ma. Please, suportayo lang ko ninyo. Kung maunay imong desisyon, kung maunay imong gusto, nak. Sige. Padayon na kung unsay makalipay, di ba, anak? Oh, salamat pa. Wala gid kay mahimo, ana. Bisan og dili ka ganahan ni Melanie para sa imong anak, ayaw na lang pagsupak. Bas hindi ay og maayo ra gid ang tao si Melanie. Unya wala nimo hatagig chance nga magkaila mo klaro, di ba? musugot ko. Pero inighuman sa kasal nila, kinahanglan nga ari sila puyo uban namo. Almira. Congratulations ninyo, anak. Salamat, ma. Thank you, tita. Mama, pagmama na nako. Salamat, ma. Heto o di ay. Karon nga minyo naman gyud mo. Gusto na ko nga adto mo puyo sa bahay, ha? Aron makatigom una mo, okay?
Kalahom ko dato, babe. Babe, Mm. di ba nagsabot man unta ta nga dili ta makikipon ni bisang kinsa sa tong ginikanan? Ngano ni sugot man ka nga anita sa inyo? Babe. Sakto man sa mama ba? Mas maayo og anilang una ta para makatigom ta ba? Og temporary man sa ta dinhi. Ug usa pa sab, gusto kong magkasuod mo ni mama. Gusto kong mahibaw siya kung unsa ko kaswerte kay nakaasawa ko gwapa. Nya, buutan pa gyud. Lagi. Sus, maayo gyud ka mo ulog-ulog da. Di mo ko na ulog-ulog ako agud. Dali na, bi. Unang gabi ron sa atong kasal, ha? Buhat na tag-baby, ha? Jeremy, I love you. Kadaliras panahon, babe, no? 10 years na madita. Lagi? Mura ka sa alang ganit tang gikasal. Karon, duha na kabuk atong anak. Oo, ug puro pagid lalaki. Gusto na sad kong na doon na unta tay babae, babe. Mag-ampo lang gud ta, babe, good. Ngatagan tag babay. Mama, can I invite my friend later? Si Ate Rona. Maluoy man gud ko niya kay siya friends. Unya iyang mama o iyang papa patay na. Uy, mao ba na? Kaluoy good. Sige nak, pariya lang sa bahay. Welcome ra kay siya din, eh. Kanindot nilang tanaon duha, no? Lingaw kay si Mason, no? Pila na kabuan nga mag-anihan din ni si Rona. Magkasinabot gid sila. Og pinangga sad kay silang duha ka magsuon ni Rona. Lagi? Unsaon nga gamay pa man iyang manghod. Dili pa sila magkasinabot. Bisan og maguwang og pila ka tuig si Rona ni Mason, pero magkasinabot gyapon sila. Magkasinabot mo lang? Si Rona naman lang gani mo ipirmi mo gawa sa baba ni Dong Mason. Ganahan kit kuno kaayo si og older sister. Buutan man sa bata, ah. Luoy lang kay wa na ginikanan. Og nisod pagkakatabang sa ilang silingan para na siya kapuyan og makaon. Babe, unsa ka kung ato na lang siyang sagupon? Aha? Okay ra nimo, ha? Total, ganahan sa kay ko tag babae nga anak. Ikaw? Pwede naman sad. Ganahan na sabi ako ni Dairona. Salamat, Kuya Jeremy, ha? Ate Melanie, nalipay gid kaayo ko. Ay napagkuya na ako. Pagpapa na, ha? Ug magmamasad ka kang Melanie. Papa, Mama. Sige, tana, pangandam kay manlakaw ta. Manglaag ta. Hain man si Jeremy. Sa'yo siya nilakaw, ma. Kauban niya si Dairona. Magpalit ko na sila sapatos kay hapit naman magsugod ang klase ni Rona. Mao ba?
maayo hinuon. Abi nimo, nalipay ko nga malipayon si Jeremy nga ni Aserona. Kay gusto kaayo siya nga may babae nga anak. Saon, dili ka man makahatag niya ana. Ma. Pasalamat ka nga niabot sa inyong kinabuhi si Rona. Kay kung wa pa, basin og dugay ka ng gibiyaan sa akong anak. Oh, anong nagilak man ka? Gusto may problema, ha? Babe, kung wa pa si Rona, biyaan day ko ni mo. Dili, babe, oy. Ano ko taon? Ingon magod si mama ni mo. Nga gusto gyud kaayo kag babae nga anak. Pero unsaon man ako nga dili man ta makabuot ko si atong anak. Babe. Oh, mao gini akong pangandoy. Nga unta, babae ang akong kamagwangan. Pero, niya naman si Runa, babe. Maong ayaw na pagunaw na ana. Babe, dali ba sobra rin mong gihatag ang pagtagad ni Rona? Basin og, mawani ang atong mga anak-anak. Unsa? Babe, naluoy lang ko ni Runa. Kay wa man na siya makasuway kung unsay pagpangga nga bation gikan sa mga ginikanan. Maong gusto ko ihatag niya ang tanan. Ang tanan niyang gusto. Ayaw lang kayo palabi, babe. Oo, ganahan ko niya. Buotan gid kaayo siya. Pero wa magud ta kay baw kung sa klesihas pagkatao ang ginikanan niya. Babe, dili nato i-judge si Rona. Kung unsa man ang iya mga ginikanan. Okay? Ang importante nga buutan siya. O sige na, katog na. Kay nag-overthink na ka. Happy anniversary, babe! Wow! Flowers! Thank you, babe. Pag dinner day taon niya, ha? Okay? Ato lang ibili ng mga bata nilang mama. Okay, babe. Oh, babe, nga naman ka. Gamay ralig na yung gikao, no? Sa manwa ka ganay? Mag-order taglain. Ayaw na. Okay ra ko. Kuan lang, babe, kanang... Hambot, uy. Walang ko kasabot sa kong gibati. Ha? Nga naman, okay pa man kaganina, di ba? Maong gani. Wa ko kasabot nga nung gikulbaan kong kalit. Basin og tungod na sa kalipay, mong paspas ang kulba sa dughan. Ato rong adlaw. Gwa kay lang yun na naon karon, okay? Oh, si Mama, oh. Ay, si Mama sa giingnan nga, di ta sa mukon. Tubaga lang. Basin og importante na. Basig unsa ray tuyo, ani. Hello, Ma. Unsa may? Anak, si Mason. Oh. Iami sa ospital karon. Ari na mo pagdali. Ha? Nga naman si Mason, Ma. Ha? Nga no? Thanks God. Okay na si Mason. Asya di yung gaban, pero dili rin kayo na Ug bay gani, kay nada siya dayon din sa ospital. Salamat, Dok. Okay. Excuse me. Ma, unsa man ni tabo eh? Nganong naamay dinunggaban si Mason? Wa ko mahibaw ugod sa sinugdanan sa tanan, nak. Pero mauna na akong nadunggan nga nagsyagit-syagit si Rona ug niingon nga ako siyang papa ug iyan ning gidunggab si Mason. Usa? Kinuo ko.
Hayaan magkaroon si Rona. Wala ko mahibaw, dong. Ayaw nagpasudla tong bataa sa bahay, dong, ha? Kay kuyaw siya. Duda na ako, murag may sakit to siya sa utok, dong. Salamat sa Diyos. Nga okay ra ka na. Babe, pasaylo ako. Kumpiyansar kay ko. Sakto ka. Sayop ang akong gibuhat nga gihatag na ako ang tanan ni Rona. Tungod sa sobra na kong pangandoy nga anak ng babae. Wa na ko makauna-una nga safety ba nga itong anak? Babe, wa kay sayop. Dili sayop nga gipangga ni mo si Rona. Sa tinuod lang, naluoy ko naghuna-huna kay basinog may sakit gid siya sa utok. Pero babe, dili na gyud ko musugot nga muduol pa si bisan kinsa sa atong mga anak. Dili na, babe. Ug di na sad ko mag-adapt og anak sa laing tao. Di na ko musugot nga mapiligro pa ang kinabuhi sa akong mga anak. Tungod sa pangandoy na ako nga may anak nga babae. Kontento na ko sa atong mga anak, babe. Wa na lang na mo pangitaa si Rona. Pero mas gidublihan na mo ang mga security lock sa bahay. Nagiltis ako sa akong gibuhat nga pagkonsente sa akong anak. Og nakarealize ko nga wa gyud masayop og pili si Jeremy ni Melanie. Kay andam gihapon ni pasaylo niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.